Yo, what's up mga idol? Merry Christmas ninyong tanan. So di anay taron mga idol no kay mag-open ta niya atong regalo nga atong dawat nga gikan sa United States of Saudi America. Unya ambot usa kay sud ani mga idol kay grabe man bugat na kay mga idol gikan gini sa kanang importis laing lugar. No, narao. Oh, tan-aw ko ninyo klaro ko ninyo mga idol unsa karon siya. Unta no dili lang siya pitsil no. Mga idol. Okay, ato lang ablihan. Oh, excited na kay ko usa kay so usa ka ni unsa kay so din taon ang regalo ha in taon ay. So diara mga idol, ato nang ablihan. Wow. Okay, diara. Unsay tanaw niyo mga idol, unta di lang ni pitsil. Oh, diara. Diara. Okay mga idol. Salamat in taon, pitsil gidi ay ansod. Wagi ko maglaho mga idol nga pitsil ay ansod ani. Unya abi asam tanan uy, naman ni mga sud mga idol nga naisud nga mga pakapin. Usa man ni abi. Atong kwaon, buding bugat kay mga idol kay grabe dig sud ay. Uy. Naisud idol nga brief. Grabe important yan ang brief pa mga idol. Thank you kay sa nagpalaan niya sa regalo. Thank you. Oh, napag-isud ng lain. Uy, grabe mo din bugat kayo. Dira. Wah, dira mga idol. May super ng electric pan. Grabe sila dai. Imported mo yan din mga imported no. Lain-laeg sud no. Ganina brief karon electric pan na pud. Salamat kayo mga idol sa nagpadaan niya. Nagregalo. Okay, naapay laing. Up. Takuri mga idol para sa kanang pag-init sa tubig. Itong kay globot, itong paslubutin na ipaploy. Okay, thank you. Wala pa. Op. Baldi mga idol. Grabe, pitsil. May sulod nga baldi. Grabe, amazing ka aning mga regalo nga gikan sa Saudi America. Saudi America. Okay, thank you. Dapat yun. Lubi mga idol, gikan sa pitsil nga dunay lubi. Salamat kayo. Nagpadaning regalo ng mga lubi. Dira. Yan na pailain, last na gid ni mga idol. Lisod ko bira. Agoy, nasangit man nino. Nabali mga idol ang hangir. Grabe happy sila idol. Dunan ay sulod nga hangir. Salamat kayo sa nagpadagi sa regalo ani. Dapat gini dai last nga. May suod pa gini mga idol nga kuan. Hininay ko ha. Sira mga idol, sundang. Ipadat ang tagsundang gikan sa Saudi America. Grabe may huwagang pitsil. Thank you very much sa mga idol. Merry Christmas. Kikitog na ako. Bye!